Nangandam na ang City Toda alang sa duha ka mga barangay sa Talisay City nga magsaulog sa kwesahan ni Senyor Santo Niño karong weekend. Ang report ni Femari Dumabo. Usa niini ang Santo Niño Parish sa Barangay Muhon nga sugod nagpaygayon sa ilang misa nobinaryo nitong Enero 30. Gikan sa simbahan sa Muhon padung sa Our Lady of Consolacion sa Laray, San Roque. Sa Sabado, February 8, adunay himuon nga fluvial procession sa buntag, unya solemn foot procession sa pagkahapon sa alas 3 hangtod na sa alas 5. Sa pagka February 9, Domingo, himuon ang sinulog street dancing sugod sa alauna sa hapon. Magsaulog usabang Barangay Bulacau, Talisay City sa kapistahan sa Balaang Bata karong weekend. Sa Domingo, February 9, ipahigayon ang street dancing diha sa Dan and Bacalso nga pa southbound. Hinungdan nga sirado kini sa mga sakyanan. Ug ang Dan nga pa northbound ang magamit nga two-way nga Dan. Sugod sa alas 12 sa udto hangtod na sa alas 4 karon Domingo sa hapon. Ang mga bus sa maong mga oras ang diuna paagion sa Dan and Bacalso sa habig sa Barangay Bulacau ug Barangay Tabunok. Mohangyo usad ko sa mga bus operators nga sugod sa alas 12 ang truck na sa udto adlaw nga Domingo nga adto sila moagi sa SRP. So katong sakyanan nga gikan sa terminal di na moagi og Bacalso, ari na sila agi dapit sa may iskina Ilawom sa flyover sa Mambaling, musod sa SMC side, SRP gikan og south. Ari sila moagi sa may Star Mall, mo right turn paingon sa SRP, unya dayong gawas gyapon sa Mambaling. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.